Karon atong pamalundungan ang Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 9 versikulo 1 hangtod sa 41 nining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Karon mo ang ikaupat nga Domingo sa panahon sa Kwaresma. Ug padayon nga gisangyaw karon sa mga pagtulun-an mahitungod sa pagpangalagad ni Jesus. Karon nga Domingo giduot sa mga pagtulun-an nga ang pagtuman ni Jesus sa iyang buluhaton nagpadayag sa iyang pagkamasinugtanon sa Dios. Ang Ebanghelyo ni San Juan sa Kapitulo 9 nagapadayag sa dako nga kaluoy sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Ang Ebanghelyo nagasaysa sa pagpang-ayo ni Jesus sa usa ka tawo nga nahimugso nga buta. Sa pagpangusisa sa mga Pariseo kang Jesus sa iyang pag-ayo sa buta ug ang pagtulun-an sa espirituhanong pagkabuta. Kini nga Ebanghelyo usab sentro usab sa pag-usisa kang Jesus sa mga Pariseo sa iyang pag-ayo sa buta sa adlaw igpapahulay. Nasayod kita ang mga Pariseo estrikto sa pagtamod sa mga balaod ni Moises tungod kay adlaw igpapahulay ginadili ang bisan unsa nga trabaho o kalihukan niini nga adlaw. Kay para kanila ang pagtamod sa adlaw igpapahulay balaanong buhat o pagtahod sa Dios. Mga ilang giusisa sa Jesus sa iyang pag-ayo sa buta. Ikaduha, gituuhan sa mga Pariseo ang pag-ayo ni Jesus dili pagbuot sa Dios. Tungod kay para kanila wala man magtamod sa Jesus sa adlaw igpapahulay. Ang katulo, para sa mga Pariseo na ang mga masakiton sama sa buta o sa katawo nga makasasala. Tungod kay bunga kini sa ilang dili pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios, mao nga para kanila usab gidili sila sa pagkilakbigit sa mga Hudeo. Tungod kay usa nga sila mga makasasala. Apan niini nga Ebanghelyo nagapadayag nga si Jesus nakabadayag sa Jesus nga unsa gayud ang pagbati sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan ug sa pagtudlo sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Mao nga atong makita nga dili lamang giayo ni Jesus ang maong buta kundi gihatagan sa kahayag aron makita sa kahimayaan sa Dios. Tuon kay gisaysay usab sa maong tawo buta ng daan gikan sa iyang pagkahimugso. Ang maong buta nakasinati sa kahimayaan sa Dios ug nakaangkon sa kahayag aron makita ang maanindot nga kalibutan, makita unsa ang mga panghitabo sa katilingban. Ang Ebanghelyo karon nagpadayag kanato sa mga importanteng butang nga magdala kanato ngadto sa pagtan-aw sa panginahanglan sa katilingban, dili lamang sa lawasnon nga balatian isip mga bag-ong katawhan sa Dios. Niini nga panahon kita gitudluan nga atong susihon ug tan-awon ang atong mga kinabuhi nga nabutaan sa mga panghitabo sa katilingban. Tungod kay na sentro lang ang atong mga tinguha, ang mga pagsunod sa balaod kaysa ang paghatag kinabuhi sa maong balaod. Kay usahay ang atong kinabuhi sama sa mga Pariseo nga nagatan-aw unsa ang gisaysay sa balaod, dili ang unod sa maong balaod. Usahay sama kita sa mga Pariseo nga kanunay lamang nagpakita sa mga tao nga sila nagmatinud-anon sa pagtamod sa balaod, apan layo ang ilang pagkinabuhi sa maong balaod.
Kita usahay sama sa mga Pariseo nga adunay mga balatian nga dili matambalan sa bisan unsa nga medisina. Ikaduha, kita nga mga tawo adunay balatian nga buta ug amang. Tungod kay nagpakabutaman kita sa panginahanglan sa atong mga igsuon ug amang nga dili isulti unsa ang tinuod nga kahimtang sa katilingban. Ikatulo, kita nga mga tawo karon nagpuyo sa mga mangitngit nga dapit. Dapit kundi ang atong katungdanan ang atong giuna-una. Masentro sa atong kinabuhi ang atong personal nga interest lang, dili ang interes sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. Mga tawo kita nga nagpuyo sa mga mangiub nga dapit tungod kay dili man kita gusto nga mutabang sa ubos natong mga igsuon. Dili man kita gusto nga magahatag og kaayuhan sa atong mga igsuon. Ngini nga Domingo ang atong Ginoong Jesucristo nagahatag kanato sa kaayuhan aron matambalan ang atong mga balatian. Aron nga mapabuka ang atong mga mata nga nahimong mata nga makita ang panginahanglan sa katawhan. Mapabuka usab ang maong mata aron usab mupili unsa ang angayan, ug kagustuhan sa Dios. Nini nga Domingo naghatag kanato sa medisina ang atong Ginoong Hesukristo. Medisina sa pagkamasinugtanon ug matinud-anon kaniya aron makita nato nga kita katawhan sa kahayag nga nagkinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. Dili lamang sa katawhan sa kahayag, kundi katawhan usab nga makakita sa panghitabo sa katilingban nga mamahimong baba nga mosulti sa panginahanglan sa katawhan. Ilabi na sa mga gisalikway, sa mga gidaog-daog, isip gihatagan sa Dios sa kaayuhan, kita mamahimo usab nga instrumento ngadto sa katawhan nga nabagapakita sa kinabuhi nga anaa sa kahayag sa Dios. Kinabuhi usab nga magagiya sa katawhan nga nagpuyo sa mga mangiub nga dapit sa kinabuhi aron pinaagi kanato nga katawhan sa kahayag magdala o madala nato sila balik sa Dios o mahimo usab nga katawhan sa Dios. Karon nga Domingo kita gitawag sa kinabuhi nga masinugtanon, kinibililhon kaayo alang kanato nga magapadayag sa kabubuton sa Dios. Gihagit kita sa pagkinabuhi ilawom sa kahayag sa Dios. Kini nga nagpasabot sa pagtinguha sa kanunay nga magpakita sa kinabuhi sa kanunay. Kinabuhi nga giayo sa Dios. Kinabuhi usab nga mutan-aw sa panginahanglan sa katawhan. Karon gitawag kita nga ang tinuod ay nga masinulundon sa balaod sa Ginoo, dili kanang daigon nga matarong sa tao, kundi kanang nagmasinugtanon sa Dios ug nagatuman sa iyang kabubuton. God bless and have a blessed day to each and every.